Hello? Ay, hello? Sa saan, hindi mo kontak si mama. Asa na ka dyan ay? Tulo na akong dial. Saan naman lang eh. Ay, atag lang as tiyak. Sab. Yan ma. Ay, wadi signal. Ay, sige, sa isa na nako. Wadi signal. Saan naman lang din ron. Balhin ko der speakers. Hello ma. Ay, wadi hapon. Di na akong padiyong ni mama da. Hindi ko ba ani? Hello ma. Wadi hapon siguro ni tingog oh. Asa na makaroon si mama eh. Wajud, tutot gihapon. Naunsa na meron ay pagkamalas na itong adlaw. Palas ang mga kumakatawag ang mama eh. Hello ma? Hello, gihapon. Why signal ni mo day? Labaw ba niya ako aday day? Hinay kayong pilite ay nagkamang sige tag-scroll ani. Scroll nga, why picture na nakita. Labaw pa tagbuta ani. May picture, sige nag-loading. Saan naman lang kinabuhi oy. Pagkamalas naman ang jud. Sige tag-scroll ani. Anto mabalik siya tumyan. Na, samot na ko diri, perti malasa. Kaya akong anak nang eskwela. Ang mga medyas ako dyan, ipanglabhan. Itugnaw gani ko, nagmedyas ako. Papajiling kuranan diri sa akong gilabhan. Nanyaka ako. Nay, nagbras ko sa medyas, oh. Bras ko sa medyas sa akong anak. Medyas akong gilabhan. Bras ko, kuso, hubo, waswas, butang, kuso na sad, sulog na sad spad. Ganyan na pag was medyas. Maura to, bye.